Pater Cruz, Cruz de Dominium, Pater Cruz de Jesus, akong pagtawad sa palangamahan nga nasa kalingitan. Pinagis mo anak, mo sa Ginoong Kristo, Master, Manuel Sagrado, uban sa mga pinatong Espiritu nga nasa kalangitan, o sa mga ikalibang maangin, uban sa 7 ka city ka Arkangeles, uban sa mga 7 ka kasing-kasing ni Jesus. o sa mga kinang Espiritu, o sa mga biyan. Kana to may son mayong buntag. Tagsagson. Unas tanan magpasalamat kita sa Dios nga niya kita nga nakatambong kita sa atong katimbanong pag-ampo. O atong pasalamatan atong kubulingon. Uban dia sa atong pag-alagad ngadto sa Ginoo. Ang ison o magpasalamat ako dako nga niya kita nga nagtuman kita sa maging baton sa Sagrado Corazon Senior. Mayson isip kita usa ka membro o warrior, misyonaryo, uban sa overall leader, mga leader, uban sa mga komandante. Andam kitang motuman para sa gimbaton sa atong pagtulunan sa ISIS. Busa Mayson, ang espiritu nga anak nato Mayson labing gamhanan kayo. Sa espiritu nga anaa dinhi sa tao sa kalibutan nga kita aduna kita katungod nga makaabog ug makapadagan sa mga daotang espiritu tungod kay ang espiritu nga anak nato mo ang labing gamahanan. Busa Mayson pinagi niini masuntanon kita kay naingon kasulatan Mayson ang naghununa kanunay sa mga katawhanon nga anaa nining kalibutana musampot kayo sa kamatayon. Apan ang tao nga naghununa kanunay sa espirituanon musampot sa kalinaw diya sa espirituanong pag-alagad sa Dios. Busa Mayson, ako ikaprove diya kaninyo basahon akong pasulatan. Atong mabasa sa 1 kapitulo 4 verse 4, apan mga anak, iyan na kamo sa Dios, o gidawog ninyo ang mga dili matuod nga propeta, kaya ang espiritu nga anak kaninyo mas gamanan kay sa espiritu nga ana sa mga tao, nga iya sa kalibutanon. Nga iya sa kalibutan. Busa Mayson, kung sampit kita sa ngalan sa Ginoo, nga ang mga daotang espiritu o mga daotang tao, budagan kini Mayson tungod sa espiritu nga anak nato kay ana ang Dios uban kanato. Busa ningon sa Santiago kapitulo 4 verse 7, busa pagpasultanon kamo sa Dios supli ninyo ang YEWE ug mudagan siya. Ngano man mudagan man si Mayson? Tungod kay ang espiritu nga anak nato maoy labing gamanan kaysa espiritu sa kalibutanon. Busa Mayson, mabasa usab nato sa Roma kapitulo 8 verse 6, ang pagununa kanunay sa mabutang nga tawhanon musampot sa kamatayon. Apan ang pagununa kanunay sa butang nga espirituanon musampot sa kinabuhi ug kalinaw. Mo kini ang pulong sa Dios, dalay ko ng Dios ug pasalamatan sa tanan.